Bueno, mga padayon ta. Atong minumduman nga nahubsan sa gasolina sila si Bogart o lalat samtang nag-joyride. Unya si Jigo usab, sige lang og handom ni lalat nga mo'y natingban sa iyang pagmahal. Unya silang bahin, nakita na sab ni Takla si Tukmo nga sayo kayong nangita og away og hubog na sad kini. Balik nga ni Bogart og lalat, samtang nananaw kini og sini sa syudad, ingon nini ang naitabo. Manang mga galan, yari na lang sumpay ni nga tong sugilanon. Budbod o piping ka. Niyan kita sinihan. Abing kwarta. Kay ipalit na tog ticket. Kadiyat lang. Niya sa kong bra. Paya, akong bra. gipalugpitan. Kuutan be, ambi be. Uy, seafoods. Hoy, Bogart. Unsa man ka? Kiyat-kiyat ka man gud anang chick sa unahan. Unsa man? Uyab na nimo? Tubag! Dili. No, dili. Pantay man bitaw ka. Masakpan ta gani ka. Unsaon Na! mo? Unsaon ko nimo? Putan ta kasi mong tumoy. Wangan si... Unsa ba, Jigo? Mga ranatang lalat sa ila? O, nunoy. Karong gabi nakasiguro kong si Lalat. Humot kong Lalat. Haranaan na to siya. Andang naas Bogart. Usaho na lang. Di na kumadlok niya. Kay nagsabot na may mga walay hilabtanay, di na siya mahilabot ako. May lalagig mo tuman sa sabot lagi ba, Jigo? Me the best man win. Unya kulataho na sabkang Bogart. Way hilakay. Mga matay. Uswa? Hala, ang langgam nga may na ba, Jigo? Sibin. Nanagyaw-yaw na sa numero. Bangag sa ilong. Alright, diyan na ta sinyo. Di ba? Inyo mo gini. Di mo rin mahita mong amo. Inyo gini. Gani. Dini magagyan. Ang atong mga kaibigan, mga kaigalaan. Kabantay ka? Kabantay ko. Gana. Salamat. Abot na kita. Di kayang tingo ga. Enjoy ka na? Enjoy ka ba sa tong lakaw? Nagtanaw-tanaw pa mga kuspalipot. Mao ba? Oh yes, enjoy kayo. Anya, sa man, lingaw ka sa salida sa sinihan. Dili. Ha? Huwag ka malingaw nga aksyon magaytong salida, ha? No. Mas nalingaw mo kasi mong pagkuot-kuot style. Uy! Pop style. Sige, batsin ako. Kadiyat manaog ko. Oo, mumukiyod pa yun. Taman di ay. Ipaod pa maginoy. Sige, arin ako. Oops! Uy, kaniyot. Asa man? Walay kiss? Ugma na. Inighatag ni mo na ako sa kwarta. Bogart sa doon. Sige, bye! Hoy! Ayaw ba? Namilit pa sa kumpa ba ang pas nga nakabkab siligid sa motor ni Bogart, uy. Di palang love ay. Kaya kiyangkos nito sa bugan. Ay, sud na lang kusbay, uy. Lukaan na ako ay. Matuog na ko. Unsa ron? Lilion ko ganis bintana, bi. Kung nasayod ka pa lang. Kena, bilang yun. Sa gugmang gibati ko. Punal kipit, Jigo. Nga sa dugay ng gitaguan. Kanta kipit, Jigo. Alang dagyot kanimo. Ngayanal kumikwa. Ampot ngano man. Nindot kayo ba, Jigo?
Mao'y naghari ng galangan. Kumpate, General Bejigaw! Ayaw na ako paantusan. Sige pa! Wata na piningguman. Ando tawag sa Bejigaw. Wata na piningguman. Wow! Ay, kanina sa akong feeling nga imong giharanahan, Diego. Mahimo bang makadayon, humot kong lalat? Oh, dayon milat! Dali! Kadiyo pa! Oh, my kulay! Patay Bejigaw! Kulatahan na siya kay General Bejigaw! Depensahin daan ni mong naong Bejigaw. Wadaot ay mong face nga maigo niya kumo ni Bogart. Eps. Ayaw kalimot atong sabot, ha? Di ko ni mo dapatan. Kay di man bitaw. Ay ka na. Salamat ka maom de ka mutuman og sabot, Bogart. May balik man lagi ka. Naflatan ko sa motor. Og timing, kaysa kong magbalik, nagharana din yung putot nga lagom. Oban sa baboy nga nabukloy. LPG. O si LPG? Labaw pang galot. Oy. Tanang Bejigaw. Manibata ta din ni Bejigaw. Uli na ta Bejigaw. No. Ayaw ba'y nonoy? Mamisita tang lalat. Dali, manudat na silang balay. Ipadayo na ta. Ha? Ops! Kadito na. Ayaw na pagsuot. Nga naman. Wa pa mahuman ang harana. Unsay? Haranahan sa dakos lalat. Unsa? O kung kinsay mo daog og magustuhan ni lalat, mao'y iyang padayonon. Swak! Sige, kauyin ko, Ana! Yay. Halabi na! Kadit. Okay, wa na misangit sa kong tutunlan. Kini, mukantar ko. Oops, okay, go. May tulog ka itik nga nakita ko. Gagmay dagko, pakiay-kiay. Ang usa sa tulo, may balhibo sa lubot. Pakiay-kiay, kwak. Pangaranan ni Bogart. Kanta matos mga bata in taon, oy! Talaga? Di man! Unya, karon. Kinsa may padayonon ni Mulat? Kinsa man? Klaro na lang ang kaming Bejigaw. Huwag man tayo klaro ang kantang Bogart. Wait. Ang akong pilion, maosi. Tatara! Tadadadadadang! Si Bogart! Ay, bangag sa ilong ni mo, Bogart! Yes! Ubay-ubay kining napalit na ko sa ukay-ukay da. Malipay gid si mama si Malaini. Og ang akong manghod nga si Gian. Hala? Alas 8 ng diskabi eh. Yay, nalipat mong kus oras. Saon niya nalingam kong pangukay ko. Magdali ko. Masakay dahin kong jeep. Mohonong ako. Kaduol, ragid sa akong gilakaw. Aron magpalit og posporo sa tindahan. Pero gikutasan man dayon ko. Ay, lisod yun yung tiguang masakiton. Oy, si Tukoy maning ni apaingon. Ang iladong sipat og buang pero makatumong hinoon kong pangutanon. Sag-asa man lang ng tawhana, buto. Puta na yun! Oo, sige. Unsa ka importante ang asawa, Tukoy? Importante yung kayo. Kay asawa, angay pasalamatan. Ngano man? Kay sa panahon nga ang bana, way problema, hatagan sa asawa. Nakoy pangutada. Kay ba ka? Nga unsa? Dili ra ka sa Pilipinas makakita og way kwarta, pero sige kahubog. Bitaw, no? Pero, hisgot ka mag-Pilipinas, koy.
mangutada ko balik. Tira! Sa Pilipinas, adunay sakit sa pani. Kung dato, nganlan kinig skin disease. Kung pobre, unsa may nga niini koy. Correct kong! Dali na, Bogart. Ay, unsa pa ba'y magipaabot, ha? Sud na, Bogart, my love. Jigo, my friend. Pasensya na mo, ha? Unsaon naman nga, ako may gipili. Okay lang yan, ha? Wate Mahims. Unsaon naman? Bay Nonoy! It's me. Bay Nonoy! Ako'y gipili. Baijigaw! Binuang mo doon naman favoritis yung baijigaw. Asa? Sige, bye! Ay. Ay. Mundak pang pultahan sa pagsira. Baijigaw? Binuang ng ila baijigaw? Nindot kayong imong kanta niya. Ang midaog katong kanta nga tulog ka itik. Hindi na ko malabot sana! Gano'n mo gano'n! Hindi ko malabot sana! Hindi ko malabot! Mihila ka baijigaw? Nasaktan na puso mo? Sakit mo dugaron sa no? Dili! Kayong saman di ay baijigaw? Akong tila yung tumbe! Abi na kong dili ako imong padaguna. Mahimo, bakit na? Katisoy ni mo. Unya, ilisan lang takagputot nga lagon. Kena. May balik ka, no? Kay kiminaw ka na ako, no? Waoy. Unsa man di ay? Ngayon kong kwarta para pabulkits kong motor. Sa ilong ni mo, Bogart. Para, Noy! Plite, Noy, oh. Darang plite. Ay, agwapa, gini po na yun. Ikaw na, Sad? Di ba giing na naman tika nga ito na isulti si mong asawa? Adi ba na? Nga naman. Pati maglaw ko sawa. Mura ka ba yung gwapo kang pangaga ka? Diha ka na! Magdali ko. Medyo late na ko gamay da. Baijigaw? Ano may anhit pamantas kalasangan? Anhin nasab ka din hisngilit sa pangpang? Madimonyohan ganita na mahagbong tas ubos. Apatay magyud taba. Diyain ang good ni Bay Nonoy. Unsingan? Kaya isumbong ko pagkaot ng akong dugan. Ang dapita. Baijigaw? Baijigaw? Sagdi lang ko, Bay. Naku ba ni Utong kamanggod? Akong ipataban sa hangin ang akong mga kasakit. Kragot. Ikaw na sa mapaghilag, Baijigaw, oy. Gusto na? Sagdi ko, Bay Nonoy. Kaya hindi ako kaginawa kong tarong. Dili mo gawas ng kahuot sa akong ilong. Yak! Kaluod ni mo, Baijigaw! Tanawa ko siya na itabo. Yan ang tabitaw ka. Palayin na nas lalat. Kaya wala magmahal ni mo? Pero siya ipaninggit ng giatay kong kasing-kasing. Naobra ko, di mo kalimot. Sa amlas bugar ko sa bagi paninggit siya kasing-kasing, Baijigaw. Siya may buhaton ako, Bay Nonoy. Maghikaw lang ako ni. Tarong, oy. Badang nasimuho na huna, Baijigaw. Mas pagmayok mo ambak ko din pangpang. Aron inigtugdo na ko sa ubos. Impas ang tanan. Wala ko'y problema. Ha? Patay sab ka, Baijigaw.
Bitaw, no? Oh, ingura ba sila Benjigo, no? Sakit ko no kayo na maghikog. Sakit di ay? O lagi ko no? Aw, di na ako maghikog. Alam yung maayo. Unya, unsa may buhaton ako? Minawa, maayo Benjigo ay kuyugi ko sa syudad. Sa kululubutoy. Muadto ta siyudad? Oh, Benjigo! Tingalig dito ni mo makita ang babae nga mahala gwapa, basta sexy. Unya ma-in love ni mo. Suwa? Asa man, mauban ka na ko, dili. Bahala na. Uban ko ni mo. Oh, tana, mamauli na ta. Follow me! I will follow you! Mauna na, nay. Mularga na may ugma siyudad. O singan, manglarga mo ugma si Vidad. Tarato. Nalisuan naman siguro kas pangisip, Jigo. Writer man na sa Jonas Generica, Vidad. Fan man ko, ana. Unsa man ka? Artista kas 2 HP? O ganong malarga man ko na mo? Namoy show? Gidagaw ka? Adili, nay. Mularga mi siyudad si Baynunoy. O, lagi niya. Dadon pagid ni mo Slunoy. Arang nakatunong sa kungan. Dili lagi. Mularga mi Nunoy sa siyudad ugma. Ayaw kong singgit-singgit kay dili ka bangal. Tagok-tok si mga Benjigo. Dokol man dayon. Tagok-tok lagi. Hasol. Ay, sana barong orasa. Laom ng kagapion. Pero wa pa man mauli si Takla. Asa pa man ding bataa, uy. Husto, labing siguro muadto na sabni sa ikaduhat niyang trabaho. Kay doble man ang trabaho ni Takla. Aron ikasustiner sa akong mahalong tambal. Ingon man sa among mga panginahanglan. Kay ako, di naman ko makadawat paglabada tungod ning akong sitwasyon karon. Ay, kaluoy sa akong anak na si Takla. Hoy, may kiniakan na dahon. Nga naman, ma'am. Oh, sa'yo kayo nanghita ni mo ang negosyanteng insect na amang. Si Mr. Tabian. Mao ba? Palihog ko na ako ini, ma'am. Oh, masya man mong da. Kanagang kong plastic ini. Akong mga pinalit nga mga bisti, ma'am. Alang sa akong mama si Malaog sa akong manghod nga si Gian. Uy, mao ba? Ano lang din si Ilawms Counter? Di si Ilawms Counter. Counter naman mo nag-track. Dari si Counter si Ilawms kay safety din. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Oh, sige, pag-ilis na, ha? Uy, Takla, pahumot gyud. Og ato dayon ni Mr. Tabian, ha? Dahom. Pero Pero ansa? tingali iya na sa kong binastusan, ma'am. Ay, di nalagyan. I-promise na to siya na ako. Nagkasinabot mo, ma'am? Uy, dali kayo ko magkasabot o ginamang, oy. Mas dali pa kayo magkasabot ng amang kaysa ka ng diam. Mao ba di ay? Wag yan. Ako, ma'am, iyagi kong gihatagan og suwat nga nag-sorry siya. Kay dili man kayo ko kasabot og inamang mamgod. Wala, pagandam na. Dahom. Ay, intaon o subsidiyan. Nakatuog naman din yung bata. Nakatuog intaon o dinuwa din hisasod sa kwarto ni Takla. Uy, unsa man ang papel nga naa sa saw. Puniton ko gani eh. Nahuman akong ilis. Atoon ko din si Mr. Tabian sa VIP room. Di na siguro ko niya binastusan nung gabi una. Kaya kung iyan ang buhaton ron, dili kay sagpa lang yan matilawan ako. Yan ako sa may pultahan, ha? Katakas yung mga sa tabangan, uy. Mura kitsa si Bugs Bunny. Mayong gabi, Sir Tabian.
Sigurado ka na pagit pa, Jigo. Nga muuban ako sa syudad. O lagi, uban ako nimo. Oh, sure ka, ha? Sure na sure. Kay gusto kong makakita. Eh? Gusto kong makakita sa syudad. Kay sukad masukad, wa gyud ko kasuroy og syudad. Ay, kutob ra gyud ko sa probinsya. Ning akong pagka-beauty, no? Kutob ra gyud sa probinsya. Bangag sa ilong. Kutob na tao, eh. Tana, kay medyo laom na kayong gabi, eh. Ang langgam nga may nabay, Jigo. Gibatok sa bintana. 6, 1, 2. Tunapod. 1, 2. Na, 612 gano. Nagyaw-yaw pag numero. Size 1-2 sa dial sa inyong mga radyo. HP mo na ba, Jigo? Bangag sa ilong. Nagkatag man yung mga sininang takla din hisiyang kwarto. Intaw nun sab sa akong anak. Wa na gyud makahigayong pamilo, kay busy kayo sa trabaho. Ay, pamikon ko dibi. Uy, time pa. Unsa man ning papel? Suwat kini alang kang takla. Ugi ka ni Mr. Tabian? Kinsa man kini siya sa kinabuhi sa akong anak. Basahon ko gani ang unod sa iyang suwat. Dear Takla, Mayong pagpaminaw sa Lex misuwat Pino. na lang ko nimo kay di man ka makasabot sa akong sinyas. Diretsuhon ta na lang ka sa akong tuyo nimo. Gusto kong magpakasal nimo. Uy, himuon ko ikaw rayna sa akong kinabuhi. Ihatag ko nimo ang tanan. Kanimo nagmahal, Mr. Tabian. Oh, kasal. Gusto nining tawhana nga magpakasal ni Takla. Kituo ko. Kinsa man kaha ni siya? Ha? Unsa? Unsa man ang imong gisinyas? Square? Huwag ko kasabot. Bisa sa ballpen o papi. Unsa o mga anak niya? Sige, suwat. Gitonol niya na ko ang papel nga iyang gisuwatan. Basahon na ko, be. Nadawat ba nimo ang suwat? Suwat! Husto! May suwat man day nga hagik ka nimo og si Mama Rimar ang midonol na ko gahapon, no? Pasensya na ka, ha? Nabili na ko sa amo, God. Ari yung nakusigawa sa bahay. Nigirilyo ko, be. Uy, baya, si Tukoy man na. Ang nabangtog na buangon pero makatunong. Tukoy! Kini, unsaon mo pagkaibaw, Tukoy? Kung tama ka na. Kung magkikisulti na ko sa iro sa inyong silingan bayan sa politika. Pangan siya yun. Kini. Unsa may kalainan sa unemployed ug sa tambay? Ang unemployed, nangitaw trabaho. Pero ang tambay, nangitaw tagay. Pangan sa ilong!
yung papel. Nanasad sige suwat. Gihatag na niya nako. Basahon ako. Unsay imong tubag sa suwat? Uyon ka ba? Ha? Uyon sa unsa? Gikuha sa yung papel. Nagsuwat usad siya. Gitunol na niya. Basahon ako. Will you marry me? Unsa? Magigminyo ka na ko? Dili ko eh! Dili ko! Dili ko! Mama Rimar! Madam! Uy! Kahom! Di malagi ka. Sa magkagibiyaan mo ni mo sa tabi ang VIP mo mo. Hilas kayong amang ha, ma'am. Uy! Di na ko niya, ma'am. Uy! Ay, kaya naman. Ano sa magibuhat sa amang? Makigminyo ko na siya ako. Uy, yan! Kaswerte ni mo. Unsa? Kung magkiminyo ni mo si Mr. Tabian, instant dumadato ka. Madam. Uy, saman, dagat ka na siyang negosyo. Ay, ka na insikang amang, dagang kayo na. Solbay ka na problema ni mong pinansyalan na. Pero wak ko mahigugma niya, ma'am. Da, to magaan ang gugma-gugma. Ay, wala na mausaran, ay. Madam. Chigo, pagmata. Jigo. Iho Jigo. Kinsa ka? Kinsa ka? Kadako ni mo tao. Kadako ni mo ilong. Sa kapre ka? Dili. Pero ang imong naong, ang imong itsura, dili na ko maklaro. Tawa lahat. Paikapa ko si mo naong, be. Paikapa ko. Klarohon ako. Kinsa man ka? Kinsa ka? Ako na ang bajigaw. Imong gikumot-kumot sa dakong kamot. Kinsa lagi ka? Kinsa ka? Sa bajigaw, nagyaw-yaw nga nagpiyong mo na niya mga mata eh. Abuing. Aguroy! Kamata ka lagi. Damgo naman di ang tanan. Kinsa naman sa'yo magidam ko bajigaw? Ambot, dakong tao. Dako sa og ilong. Gidam ko na sab ka niya. Sa kinsa makatusi sa akong kinabuhi. Ang importante karong panahon na kwarta. Nakasabot ka takla. Kwarta! Dahong! Madam. Oh, sultihan na lang ka. Dagan kay gusto magilambigit ang Mr. Tabian. Gusto magigminyo niya. Pero pilian kay nagbabayang tawhana ka ng amanga. Pero... Swerte kayo ka nga ikay na mao'y napilian. Oy, mungkon ako pa ikaw. Tando rin balibad ako ana niya. Go na, girl. Minyuin dayon siya. O kwarta ka yun. Unsa? Uy, madato ka na dakla! Madato ka na! Dahong! Madam. Maong lakaw! Balik ka si Mr. Tabian! Ug sano nga siya sayang gusto mahitabok. Ingang! Ngayon ka magigminyo niya! Sorry, madam. Pero dili. Dili ko. O dyan! Uy! Kasayang sa opportunity! O kung gusto ka, madam, ikaw na lang. Sus, Ginoo! Bayot o gamang! Ay, manintal lang kong pulboron, ay! Ha! Kilatan ta, aray! Nahuman na ko duty din sa bar. Padong na ko magawas din eh. Kadlaw na cute. Paabot na lang kong sakyanan aron. Makapauli na ko sa amo. Ay! Niya ba ng butang takla? Naitok mo. Yes, it's me. Ako bitaw. Og nakita kang nanaog gikan niya ng maong bar. Unsa? Unsa mo ka bar? May gihapit lang kong higala, Noy. Atik, ikatikay. Tingali, babae kang mubuong lupad. Sino? Unsa? Na, kanya magtrabaho sa?
Diha ka na. Ay! Ay, kung biyay! Magsulti ba? Ay! Gisundan ko niya. Magdali ko. Paspasan pa na ko ang akong paglakaw. Huwag ka ito, hanggaw! Madagma lang unta ka. Madagma lang unta. Tagma ka lagi. Hanggaw ka! Padayon siya nagsunod ako. Hanggaw ka! Papaligid ka pala! Ay, may sunod ko siya. Mudagan ko. Hey! Hanggaw! Ito ka kikari ka ba mudagan? Ay, sige ha! May sunod ko siya ako. May taksi. Panahon dahin ako. Para! Hey! Noy, pagdali. Padagana din yung taxi, Noy. Paspasin, Noy. Hanggaw kinutuhan na da. Mayo na lang ka na kinakasakay na yung taxi. Pero, nasayod gid ka siya nga doon ako sa bar magtrabaho. Tingaling ipanabik ko niya sa amo. Diyos ko. Ay, huwag yun ako makiting animal nga bird face. Magkalagot! Uy, langgam ipatos puste. 910! Uy, buang langgama. Yaw-yaw og numero. 910. Sama to! Rambono Street! Ha? Oto sa pambuang. Niyan ako sa amo. Hinayon lagi ako pag-abli ang pultahan aron. Dili makamata sila si Mama si Mala ug Gian. Hinayon sa ako pagsira. Maayo kay niabot ka takla. Masimala? Nagmata pa di ka? Di pa abot takyot ka, anak. Kay gusto kong makigsulti nimo. Patay! Magsulti tatakla. Oo, ma, pero ugma na lang, mapi. Duka na kaayo ko. Takla. Anak. Wa na gid siya maminaw pa. Magkitago yun yung mataan ako. Doon na yun. Pasensya ka na, ma. Pero dili mahimong masayot ka sa akong sekreto. Dili ko gusto mapalaka ka na ako. Dili, Mama Simala. Bay, Bayjigaw. Mata na Bayjigaw. Mata na bay. Ligin mo mata, bigani. Bayjigaw. Bay, naslalat na bisita ni mo Bayjigaw. Asa man humot kong lala? Asa? Mata ka lagi. Gawa ni mo ba Nunoy? Oy, joke naman di ito. Gahi ka kapukaon. Ang kadlawon pa man. Kalimot ka? Ha? Ngaman larga man taro sa syudad? O lagi, pero sayo pa kaayo. Kinahanglang sayo tang mugikan, Bayjigaw. Kilayo kayo tong syudad. Magabihan tig-abot dito kung dugay ta makagikan din he. Duka pa ko. Ayaw kalimot, Bayjigaw. Tingalig dito sa syudad ni mo makita ang babae nga bahalag gwapa. Basta sexy pag yun makagusto ni mo. O kung mo na, hata na yun. Ready na ko bay. Nana ko bay Nunoy. Let's go. Oh, tana, gulits. Kadiyot o na, kadiyot lang. Si Nanay Maria Pica. Ha? Namikat ka ng himuta. May giandam kong pagkaon nga inyong baunol. Oh, dawatan niyo. Rao. Unsa ba ni Nay?
bitaw ng Maria Picat, unsa man eh. Surprise! Angag sa ilong. Ang amo naman ay gyapon ning inugtinda nga budbud. Tuwara ko ba, Jigaw? Tuwara ko. Sige na, lakaw na mo. Katingali dito sa syudad, ikita ni mo, Jigo, ang imong amahan. Unsa tulay? Ikita na ko ang akong amahan? Kung mao na, dako na yung buhi ang akong amahan. Uy, hala, tinitinuod ka mo sa sabaw sa linarang ang imong amahan ba, Jigo? Mao na, Nay Maria Picat. Kinsa ang akong amahan? Nayabag ka, Jigo? O sagoy umahon ni mo? Ngawa man di kayo taan, gawa siya ining yugbukal sa itong payag. Bangag sa ilo. Tuwara, nabungol sa sinang Maria Picat. Mayo ka nakasakay na yung tanong first trip nga bus pingon sa syudad? Kadiot bay, Nunoy. Kisa may kisigihan ni mo tanaw sa bintana ba, Jigaw? Muagi maning bas sa humuta kong lalat. Basin ang makita na ko. Ha? Malipay na ko. Alabay, basta makita na ko sa lalat. Ala, ba, Jigaw? May abli ang portahan sa bahay ni Lalat. Bye, Bogart. Bye, Lalat. Ala, nakita ni mo ba, Jigaw? Ala, pilit kay mga gabil nga naghawak si Bogart o si Lalat. Murag tukbo og bangkiyon. Ba, Jigaw? Sakitan ang dugan bay, Nunoy. Kaluoy ni mo ba, Jigaw? Mula. Anong hirap pasap ka? Miduyog ka sa akong kasubanan, bay. Sakit ako kayo, Til! Di mo kitamban! Sakit! Ay, Lalat! Bye, Bogart! Ito na siya. Misirit na sakay siyang motor. Lipay kay Kuroy. Kompletong akong adlaw. Kay kawas nga tinhi siya matog sa akong pay. Gigisan pagit ko niya og pinapuo kayo. Pero, wagit ko niya bagduki gapi. Naong magod kayo ni Kwartas Bogart. Kundi matagan ni mo, no? Disad ma-shuffle na ako. Pero, sige lang, may araw ka rin sa akin, Bogart. Makakwarta ka ni ko og dako. Pabagdokit ko ni mo kada adlaw. Pagdok pa mo! Magay sa'yo pa ron. Apto ko spikas sa akong number 1. Paano kalibutas, Lalat? Nagtuo lang sensei akong number 1. No, nasayop ka, Lalat. Ikaw ang number 1 nga number 2. Pangan sa ilong. Ang akong number 2. Hoy, akong number 1. Doon lang ko sila. Ini, number 2. Pangan sa ilong. Ang aking number 2. Hoy, akong number 1. Doon lang ko sila. Ini. Bay, Nunoy. Bay. Katog man day ko ba, Jigaw? Layo para ba tabay?
Kadiyot ha. Ayag naman di ay. Medyo layo pag itinood. Nga naman. Ha? Naikag ko ayon biyahe abay, oy. Kaya nga naman. Tungod sa gwapa og siksi nga babae nga makagusto nimo dito sa syudad. Dili. Kung sa man di ay. Tungod sa gisulting nanay Maria Picat. Bahin sa imong amahan. O bay nunoy. Nagduda kong buhi pang akong amahan. Bay Jigo. Pasiguro dito sa syudad. Ikita na ko siya. Ang namingawan kong tatay. Pero matod ni nanay nimo, patay ng imong amahan. Nalumos ko no sa sabaw sa linarang. Maunay gisilsil niya na ako, sukad sa gamay pa ko. Matod gani niya nga, anak ko nukos liking kawayan. Hindi ka masuod sa kawayan, Bagjigo, ay. Mao man ganing nagduda ko. Gipatuo lang ko sa sayop ni Nanay Maria Picat. Pero nga nung iya man nabuhaton, Bagjigo? Ambot, wa ko masayod sa hinungdan. Bagjigo? Pinaot pa unta nga magkita mis akong amahan dito sa syudad. Pero useless gihapon ang magkita mo. Kaya wa magkamasayod kung kinsa ang imong amahan. Bitaw no? Mas maayo pag mangutana ka sa writer ini, oy, kung kinsa imong amahan. Bangag sa ilo! Lupat turat-turat siyan. Pasilapon! Bang! Kian? Kian, ikaw ba ka na? Hala, si Papa Tok mo! Kian, ikaw ba ka na, ha? Hilom lang kitsiyan. Tapunan Papa Chiyan, pe. Kian! Asa ka ni Maloy? Asa ka ni Malaga? Ikaw nalayo si Papa na kutok mo. Bad na, Papa. Bad na. Manog na Chiyan. Oh, niya na to sa syudad, Bagjigo. Hala! Maoday ni syudad, bay! Kadaghan kong dagkong balay din, he! Wala din ordinaryo bay, oy. Mga building na. Mga dagkong bahay, pati gayon. Mga negosyo ba? Dili parehas ato abay nga daghang bay Bisaya. Mahog yun. Maoday ni syudad! Kadaghan kong tao din, he! Ay, anak, magandang syudad, Bagjigo. Daghan kayong tao. Maoday ni syudad! Kadaghang buwan din, he! Di na buwan bay, mga suga man na. Maoday ni syudad! Kadaghang kong giladlad nga tip sa DVD din, he! Tanawa bay. Nindot kini sila na, bay, ay. Kini ay. O sabay title, anak? Lovers in Plaza, Aduna by Forever. Oy. Nabuhatan na di ay nagsalida, bay? Nindutod, no? Tanabay. Ato na nato si Lolo Butoy. Tara. Hala! Hala, bay? Hala! Uy! Baya, si Tukoy man na ba iniabot din sa syudad? Ito na. Bisa ka sarili nito, Hanadi. Tukoy! Tara. Ako'y una ba Nonoy? Ako'y una. Sige. Tira pa. Unsay kalainan sa taong kawatan ug taong utangan? Ang kawatan makahinumdom sa iyang gikawatan. Ang utangan di na makahinumdom sa iyang utang. Pangag sa ilong. Ako na sa. Tira pa. Unsay kalainan sa niaging gobyerno o karon nga gobyerno? Sa una ni baha og project. Pero karon unique kayo. Kay tungkol sa project ni baha. Bangag sa ilong. Uy. Maayong hapon, Mama Simala. Ay, Ginoo ko ni mong bataa ka. Nabugnaw ng imong pagkaon. Hapon ka namang nakamata. Kadlaw naman kung nauli gikan sa kong trabaho, Ma.
Yun na, hain man din si Daijian. Ay, toa sa banyo, naligo. Nalasiki, lingkod na di haron makakaon ka na. Oh, ma. Ay, mula kauna ko ha. Muadto ko sa merkado. Wa na tay mga gulay, day. Sige, ma. Idigbalik na ako magsultita. Niya. Dawata ning suwat nga akong napunitan sa saog sa imong kwarto. Oh, ha? Sige, arin ako. Amping, ma. Hala. Nabasa din ni Mama si Malaang. Ang suwat ni Sir Tabian. Ang negosyanteng insi ka, amang. Ay, tanghag sad kaayo ko eh. Wala ko babantayin nga nahug sa sawg ang maong suwat. Ate Takla, hi, ingon Jian. Hi sa Jian. Kumusta naman ako manghod? Jian, lipay ayo. Mayo hinuon. Sakpan tragid ka diyan! Tatok mo! Ginoo ko! Unsay sunod nga mahitabo? Kana ug daghan pa mga pangutana sa inyong hunahuna ang matuwag sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw ning magkiat lang nga sugilanon. Bonbon ug bibingka. Tagsulat og direktor OJ Kumpo Cracasa. Music Ray Arellano. Recording technician Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing.